morning sa akong mga iring banbanon, iring galagit o uban pang iring gilagay diha no. O sa mga iring no. Happy Labor's Day everyone no. Sa May 1 no. So karong buntaga na ami mga iring banbanon na ami mugna. Pandesal o pansit bami to celebrate Labor Day no. So be strong everyone. Stay safe. God bless. So let's go to the kitchen. Diagnosis and the court will then decide whether to accept it. If they do, we'll go to hospital to treat. Not yet. People will be very angry. Because of the It's the law. Will I be able to address the court? I will petition them and he will have the same rights as any other defendant. Okay. Mabuhi siguro ang chick eh. Basin. Ha? Basin. Wala na yan. Wala na ni. Hindi ako yung budlok. Iliyok na no. Mabuhi lagi. Nasi? Choke. What's going on? Okay, that's good Wait news. na. I think we should pass to bed. Preparation is good. And I'm going to take this tube out of your throat. It's going to slight discomfort. Ready? We are here with you. We are here with you. 1, 2, 3. Mabuhi. First one door. Kita to eh, gihulbot. Yes, mauna siya di COVID. Mauna siya COVID. Yes, that's the kuan. Pareho rin na siya sa ipansa. Hait pag ginakaayo. Remove the fingers of your right arm. Buhi siya. Where are you from? Pila ka egg na siya te. Pat. Mga ditong sign lang nga okay na siya kaya choke naman siya matag yung bundot na. Hindi ka no? Wala nakadlo ko hospital naman. Mauna si Juby sa local hospital. You like? You make mix? Nakuha na, doktor. Talawas, injection. Kinsa? Ako na sa hadlok. Di ba sa... Ako din po hadlok. Ay. Mag-doktor sir, mahadlok sir. Emergency na. Bahala lang. Mama na ko maupod. Basta Ako, hindi ko madlo, hindi ko tanaw. nakapaanak na gud akong mama sa tricycle. Pengiluhan ko. Midwife yung mga te. Sukat ko niyo, hindi ko tanaw. Talikod ka nga. Asawa isin ko yun. Masasamik sa tingkuhan. Kami ka pang ipapagay. Yaan. Request mo siya na ako ah. Sa before siya ni Namatay. O kapahan ti ka tiya, uy. Payang ko. Pamiligal ko nga. Wow, dugo. Pagkali ka sa lawan sir. Ako lang dyan. Trauma rin ba? Trauma. Masan na. Tumagan na tong flower pwede. Flower pwede.
Ano? Ako ng pag-aso. Ay, sigdugan kay muka. Last bread. Oh! Ko excited sa akong pandesal. Pandesal. Pandesal di. Pandesal di cookies. Yeah. Mga iring banbano, luto ng pandesal. Some liters. Tanawa, tanawa. Sa'yo, siguro. Pressure test. Meron akong mong taste. Tarong nga hiwa, tarong nga hiwa. Namun. Tarawa na, Chi! Pagpansit kanson. Bami. Next order. May order na. Kay Labor Day. Labor Day, Hawaii Labor. Labor Day, Hawaii Labor. Pag ka na. Ito pag konsensya ka na o kung ano, let's say. Ano na sila dyan? Kaong biniti, oy.